gud mi karon, diri wa may laing abling restaurant. So, diri ta. Gutom na pud kaayo, wa na gyud tay choice ani na gyud ta ato ning tilawan unsa na ilang lechon. So mao ni. Nindot kay ilang plato kay pinuto sa plastic. Pakit-on ta mo ha. Oh, di ba? Kita ba? Naghuwat pa ta sa atong pagkaon. Pero amazing kay sila kay ila gyud ning sterilize ang ilahang utensils. Kita mo na. Oh, klaro pa kayong aso no. Ana, amazing. See? Oh. Amazing kaayo nga na sila kalimpyo dire. Libreng edamay. Salamat dangs sa libreng pagkain. Wow, munggos. Spicy lechon. Mo ni siyang 1/4. Mo na siyang 1/4 do. Dili kuwang. Di natupunan. Unya, ang ilaha diring kanon di kaldero. Kinahanglan hotdo ning usa ka kaldero. Kanindot. Munggos og lechon niya. Abi na mo dako ning daghan ang 1/4. Mao ra man din na. Basig si Ida ray mukaon ani, siya may ni order ani. Bunga lang sa kuya Ed. Unsa unsay mo order ron? Sprite. Mao ni tanan ang among order. Bicol Express, usa ka kaldirong kanon. Munggos, 1/4 nga lechon. Mauray ma-afford. Og baked scallop ni edamame. So mao ni ron diri ang ilahang restaurant. Naadjay mga X. Kanang X mo na siya dili pwede lingkuran. Ang X dangs dili ka balik. Ang sunod nga lamisa puno og X kay dili siya pwede lingkuran. So ang naay mo dine in lain adto na pud sila sa sunod lamisa didto kato. So kani siya dili pwede kato na pud ang pwede. Mga unsa miha niya amo na lang ning ako na lang sa ning i-off kay mauwaw man ni nga makita mo sa amo ang dagkog hamay. A few moments later. Katawa ay nagkatawa siya kay wa siya ni sulti nga mahal ni dinhi. Sige ka, ikay makabayan. Ang tubig hapit mo gawas ang balik. Natukan ka? Tagpilam din ng tubig. Jadi kana uli ni kay kuan man gamit. Tubig ba? Unsa? Imong iuli? Pwede kay uli kay Ingon bitaw ko nimo ayog order tubig ganina kay na kay tubig daan. So ang tubig dinhi tag 50 pesos ni. Upat mamikabog 100 na tubig ra daan. Gamay ra kay mo order nga sudan pwede mo ala sa mga bayaran. Mao gyud. Niya na nagam ka ani? Wala biya tay apil sa beneficiary. Ang taon ta din. Oh no! Ay, tag 200 ang munggos day. May pa magnaglata tag munggos sa ato ani. Manami kaon unya, mga to nami sa Park Mall. In fairness, lami ilang food pero medyo mahal gid siya.